Kamusta? Mga guwapo man mo, oy. Ikaw sa Mayuma? Dahil sa pagkas Mayuma, Ha? Dako. Saan sa mga siya mo sa Yuteros? Tama yun po. Kanawa, Jay. Kanawa. Ano? Eh, ipakita niya na ito. Uy. Nag-iyo, Chief. Tagay ko, Chief. Kahit na po siya. Dili tibok ni Montiyan sa kana lang na ay burot. No, gamay. Nagyan man din po kung diri. Kanila. Ang kahiya. Ang kaong kung upat ka. Gahing mo. Saan kung tiyan mo gahing mo? Kaya nagpa-check up na ka. Nga karungikan mo sa doktor na ako. Hindi ko ang ipakanon kung nga gahi. Insure niya. Lugaw lang. Hindi may trabaho kung ba na magkuha naman tayo dyan nga sikat. Yang insure ma'am, bakang insure ma'am na. Suska. Nakaulak ko buha ka lata niya. Ang dayapit taga-adlaw. Ano mag-diaper naman ka? Di ka kaihi. Di ka kaihi sa Pinabak ko CR. lang ko nagkuhaan o katitir. Ah, okay. Kaluoy ba? Ganun sa pamara nagsugod. At naging tuig. Nga nagwit ko. Karon ni tayo ako waiver kanya namang doktor sa suto nga. Di ko mapiran kaya napilit sa tinai ako ang Mayuma. Ano sa mananay ka ng kaliwa? Or imo Di ka abusan sa kao? Ha? Di kaliwan lang siya wala ko duga for years. 4 years? Oh, nya straight? karon spotting ba? Okay. Spotting karon pag ultrasound. Nanay siya yung mga bukol gagmay na. Oo. Na anak kong kwan ma'am. Tanaw na ko. Yan, di mapiran yan. Alam ko kagamay ni daot naman kay ko. So, ang Kaya hingin nga sa alam mo dyan, doktor, 3 speech naman daw ako ang kanseros. cancer na na siya. Ako ni mo, adik taon mga... Milagro to pa ngayon. Nga maayaw dyan ta, di ba? Wow, way kumo sa pag-ampo, way kumo sa pagtuo sa Ginoo. Nagampo ko na gabi ikadlaw. Nang pitang. Basay karon na sa ka nag-ampo nga nasakit na ka. Ingon mo gud ang Ginoo nga close kay kaniya. No, tagaan sa kaniya og tanang kuan trials. No, kaya lagi na nimo, ingon ang Ginoo ihatag ko ni nimo nga problema kay kibaw ko. Kaya kay nimo kay bukol kay kanako. Gamay pangayo lang nimo i-grant na nas Ginoo. No? Ay, doon lang tikataw ko. May taon ito. Ang sulit, bandira na taon niya. Ito natin mga anak. Taga-asa man na. Fatima. Sige na lang ka, lugaw. Nya utan, lugaw, di ba? Nya pagsalig sa Ginoo. Miingon ang Ginoo nga kanang simbakon sa iyong gusto mahitabo. Kanang dili pagka paantuson. Dili ka mag-antos sa dugay panahon. Yeah, every day taga-ampo, bisa wa tay problema. Ampo tani pasalamat gyapon ta. Nay, na kay nana sakit pero gamata lang gyapon ka karon. Tagahan lang gyapon kanyang chance nga. Mga kag pasaylo sa Ginoo, makaandam ka. Dapat nagpupumang nagpataw ng pare. Bisal. Gimingaw lang laging Ginoo nimo, no? Munang karon ato karon ang pagsalig sa Ginoo dako pa ang solusyon ana nay mas dako kaysa kanang problemahan. No, dako kay ka problema karon muna nagbarko ka dako. Mga kag solusyon sa Ginoo tagaan ka murag dagat ka dako. Mas dako pa sa barko ang solusyon ana. Imo i-claim. No, imo i-claim karon ibaw karon imo i-grant ang akong pag-ampo. Kubag sa akong pangayo. Anak lang. Nanawa, kung wala ka biyahe sa Ginoo, dili ka maabot karon sa brigada. Di ba? Una ka, tapos brigada, kay ato ko instrumento sa Ginoo nga matabangan ko. Di ba? Kunya, at least magitagaan ko sa Ginoo nga, napakoy chance nga, mangayo sa mga sala nga ako nabuhat sa una, batalpon pa ko. So, simba ko, umingon ang Ginoo, karon na imong last, kumpensa na ka, confident na ka, balag di mo ipantos gamay sa kalibutan kay kay Boko, i-abot dito ka man ako, diretso na ko sa langit.
Wa na ko laing pag-antos kaysa mato tag imperno, simba ko na, di ba? Forever akong kasakit dito. So karon ako ta, pasaylo ako Lord, pasaylo ako Lord, pasaylo ako. Hantod! Ay, sus, nilutan na yung ato na kasi ginhalian sa langit. No, tanan, kalipay. Nawali mo na kung ano din sa kalibutan, no, na sa langit. Wala kay pag-antos dito. Karon, itagaan ka niyang chance nga, ay, ako kay brigada. Diba niya? Matabang-tabangan ka, nanahin pang-insure na ba ka? Nag-power cells ka na eh? Nag-power cells ka? Power cells nga yung supplement every day. Supplement ka. Sige, pag natin makuha pa din hinay sa Ronda Brigada natin sa Wantahanan, suway pag-power cells. Para makaingon tanga, wata kayo po, muna na yung nilaglong yatag sila. Oo, di ba? Pag-power cells na na suway na ito power cells para na ay alibyo. Yan. Yung tag-cancer na yun, hadlok na tana. Pero ka na, hadlok ka kung wala tayong pagsalig sa Ginoo. Tingnan ang Ginoo, maanang doktor nga, so stage 3 man to sa una. Pero wala naman lagi cancer. Matinga na doktor. Yung may nagruhan, di ay ka, kaya mo na yung ipangayo, di ba? Sige na, mangay kasi mga lanay. Luisa, pangalan. Nagdaka, ay di? Na? Ngayon ko na yun eh. Amo kaliwat. Oh, yapon. Cancer. Power cells? Wow! Ano mo ka nag-power cells na ito? Ay, may suon. Nana siya cancer supposedly, pero pag yung power cells, nawala. Wala ko pagkurahin. Ubang na siya, kanang samat siya ba? Pero bisan din ako siya rin din. Oh, so power cells siya. Kaliwat ko na lang ang Ang inyong kaliwat na ay amoy genes gamay na na cancer. So, bisan unsa man na ma-cancer sa buko, ma-cancer sa utok, sa utoy, basta na ay cancer. No, so, paano ma-expect mo ala sa inyong kaliwat na posible mo na inyong cause of death. So, inyong ana ang pagpa-strong sa inyong immune system na di mo tanan. ay kung bitaw niya nga ngano na sa mayumang at di pa na amo ang kuan. Pero na cancer man diya. No? Dili cancer. Cancer, no? Okay ba? Abante, Luisa. Na, abante na na eh. Salamat mo karon kay other day, dili kay nagtong tao sa ato ang kuan. Puno mata na niya kung mapay mga maintenance. Karon ato ang yatiman, kako lang nagkinanglan kwarta.